saging? Uy, yung saging. Hamag saging imong giingon. Na ako nuto saging ani hinog. Aray, wa man din hina. Asa dapit Bert? Kwa Bert lang atong itak ang Bert. Aw be atong sugba. Misnak ta una maglakaw. Hello guys. Wa na namo dong aga guys among saging. Kay wa man day puspuro. Mga unta. Kilawon na lang nato ni. Hinog naman di ay. Bert. Ano Bert? Unod baka ni mga gabihan eh. Ara namang inita. Pang-pang o de yan. Allah. Tabi. Tanaw tabi. Tabi. Tanaw ko tabi. Uy, pang-pangan naman ito. Tabi. Tanaw lang ko. Mag-uwan ni arang lami at tila aning pistuha oh. Murag kuan, murag busay, pero way tubig. Asa dapat ang imong lamingan? Imong tangke. Ana. Mga na imong tangke mahiubos ana imong lamingan. Lain man paminahon bisag wa ka og tubig. Gid ano ni tangke. Saba na ana. Makaabot pa ka na dito sa kuha na imong hose. Nangutana ra ba ko ganina sa kuan sa
Mutana ko sa hose ba. Tagpilay metros. Pa man katubag tindira oy. Mubalik pa ko. Ilan ni Rio. Barato ra ba na ilan ni Rio? Ba? Hello guys. Ang gikapihan ang bana guys kay aron mongisi. Pero guys to lampas. Gikapihan na ho guys kay aron di ba kapuyon. Ang skill man ni siya og makakapi. Unsay paliton ba? Sako. Unsa man sako? Ito pa. Ato pa dai. Wala. Sakto. Ha? May mong mabisita, mabasa de. Uy. Pasak unde ato. Saka nag natuog ko. Aga. Saka-saka. Unya imo ning Habol ra ba ning sundang na. unya karong imo ning aptan. Ug maghangin. Di, Ug isako ra maka. di kadyo sakit to. Adi magadyo hangin ani. Ngay dagang usok to. Kaon kan ano ni mo saging? No no sa. Busog na ko. Wa ko kahuwat pag sugbag kaon na ako gigutom ko. Tingnan naman yung aksyon og tapo. Dili kay gigutom. Di wa man wa mo kitag pusporo. Karon kay nakita ko pusporo karon do gani sa saging. Sugbaan. Nabuhi ba gabi ato ang nangudlot hindi ayo. Budlot di kay tanaw man pero wa pa na itanaw asa na mamudlot. Dami nang lamingan ato adto sa ubos-ubos kay dili ka na makita. Ang tangke ray Makita. babaw kay aron tangke ray makita. Nagasto ray po mga GS sa tangke. Og 5 Jag. Balangan Aghalin sa tong baboy adto. Makuhaan da ito. kuhaan sa dog himo tay tangke na. Nya ag mga lisensya sa mga bata. Wala mo na kisay mauna na. Hinahanglan mo yung lisensya kay nanghuha naman itong SP itong duha. So guys, ya may nilabay nga mansi guys, nipalit lami daan og para paon. Dagko jamo. Dagko jamo nga paon guys, amo lang ning asinon. Kay wa may mangsi sa lungsod, may pasbukid ganapay mangsi. Ano na malit lami daag paon guys. Aron makapanagat yun mi inyang gabi Barato ra ni guys, tagatos ra kilo.
Pero dito sa lungsod guys, kat 120. Daghan mo ko bang labay ani guys para isuroy sa bukid.